kumot, boss. Delikado ka ning style ba? Wala nang drive ba? Boss, sama ni. Atay man akong gitornuhan, oy, mura magtawaan. Importante, mamasahiro ko. Uy, pasahiro, sakay na. Oy. Di lang ko musakay murag nagturno-turno man kadiya sa tawaan nga lugar. Ano man nagtawaan ni diri, boss? Una ado ko musakay ko diya sakyan tag malas. Musugot ka. Ay tuwa ng malas, boss. Taysa. Nay bata sa bunikod. Ha? Wala man. Unsay wala nakakita og ulo ni silip diya oh. Raka, boss. Una-una ra na nimo. Ay unsay magtuon nimo sa kuwato rireng. Nakita kay og bata ni silip diya. Sos, totoo man ka na, boss, oy. Ikaw, boss, nakay kauban bata? Basta ikaw ana. Dili, boss, nakoy nakitan bata sa imong likod, boss. Na. Pareha na to pananaw ani. Boss, tag-an ko pa. Dagan kog nadungog nga istorya nga taw-an ning lugara. Mao gani no. Unya musakay ba jud ko sa imong motor. What if mga umod ta? Boss, sakay na lang, boss. Usay gusto nimo? Mubaktas ka ning kalsada, ah? Kabalo ba ka, boss? Sa kuto mubaktas diri. Dagan kay makitaan, white lady, sigbin, ug uban pa. Ay sige jaga-jaga diha. Sakay na lang ko be. Tabi. Uy, ay sigsabat diha basig mabuyagan ta. Kadungog ka sa akong istorya. Tabi gani no. Hilom lang gay no. Basig madunggan ta ba? Ay unsay mong gusto i-chat na ko sa Facebook? Yabag masiguro ka. Sus, dagana pa nimong istorya, oy. Ali na, sakay na. May bata oh. Wa man, boss. Dili ba na ako nakita bata diya ba ni tuyok sa imong likod? Boss, una-una ra na nimo, boss. Sakay na. Sige. Yandar. Ay pagjaga-jaga diya ba? Boss, yandar lagi kalit, boss. Basi grounded na. Dili, oy. Karon na ni ngani ba? Inan biya ti kano nga mag-amping ta diri katawaan kini lugara. Yati, nang limbawt, manuna kong malibo ba? Mas maayo aning mula ko taning lugara. Tara, boss. Tara. Boss, nay ni kumot, boss. Delikado ka ning style ba? Buangoy, gikumot lagi, gana-ana, oh. Kunya sa may maayo ani munaog ko. Ay lang, boss. Okay na lagi ni. O nya tara. Hala, boss. May nag-drive, boss. Ay galas go na style ron. Wala nang drive ba? Boss, sama ni. Wala lagi drive lagi. Ada buhay na style ni oy. Ngano man to? Boss, murag tayo ni drive, boss. Yati ning wala tindihan eh.